Yo, what's up mga guys. Tagsan ako ka-vlog guys. Kay ang cellphone na ako nang kuan sa kumang. Ako ang bata, ako nang sa tawag na gibilin. Tagsan ako ka kago nitong cellphone, tagsan ako ka Facebook. So shout out sa mga nagkuan na. So karon mag-vlog po rin guys. Gikan ako sa trabaho guys. Time check ka guys kay alas 10:30. So gikan po ko sa trabaho. May himasa dayon ko kay para kaon ako kung minahog oh. Kita mo ani. Ako minahog ko kay kuan. Noodles. Nga naay kamunggay. So ako ang mga butang na pa dito. Mga grinder, palita, rubila, kaon na hipos. Hipos unon pa pero buto man kaon sa ko. Mga unta ninyo diha. Mga unta kay gutom ko. Nang himasa ko kay kung asawang badlong. Gikan ko sa ospital. Gikan ko sa ospital may himasa ko. Kaya ako trabahoan guys, ospital man. Magkuhan mi dito. Sideline may wearing. Naglayan lang tani, samot nagdita man naglayan ani. Kwarta. May trabaho tang way kwarta. Samot na di madlain, samot ka way kwarta lang eh. Tanawa niyo binaho guys. May akong kinauboy guys. Kaldero largo ang bahugan. Surut masabaw lagi mah. Duduk. Kita aku di akun plastik. Ini dulu berita obat we. Satu kumpulan deh. Oh, ini. Ang bawang. Ano mo ini mah. Problem plato. Kaya sudah kumkam pa ko siya. Problem plato. Kalau ko siya. Ini kalau ko. Sabaw. Kami di sabaw mo. Sabaw. Ini. Ibig ka ang papa dong. Ha? Ibig ka. May libre ito. Kan balay ako yan di man balay. May ligong kaon ito. Yung kabang kato. Dili akong kauban naghuwat na. Naghuwat na nga to. Hospital. Sungguh may trabaho. Isis mo kabayot ko. Nag-awat mo trabaho. Okay, malto pa mo kulto sa kuan. Yan na po to'y kauban sa ako katong diba katong nagdiplamingan ako sa una ba katong kauban ako nga nag-chat niya kuan magpayog lababo kuan ba ni kuan sa kuno ni kuan sa akong kauban ni Tix nakuha na akong cellphone ayun nakita ko sa akong Facebook Nya. Kung dito ka trabaho, bigyan ko din nila. Ano kita? Ang tingnan mo ikabot dong. Jangan makaon din namin ang sampai. Iwan ka. Duaan.
Ano guys, finish na guys. So mana guys. Ako anday guys, hapit ng birthday sa kuha ang misis guys. Magtumbak og baka niya. Ikaw ugma, ako nang bangunon. Birthday sa misis. Ika 15. Kuan man siya? Ninyo. Ninyo na siya, ninyo. Babae man siya, nini. Ninya unta to? Hindi man ninya. Ay, gracias sa Diyos. Sa maura na guys, no? Maura na akong update ron. So, salamat kanyo diha. O, katong, kuha diha, katong mga naghuwat ba? Kung naaba kayo naghuwat sa kuang mag-vlog ko. So, salamat kayo sa inyo ang pagsuporta diha. Manghinaot lang yapon ko nga. Bisag, tagsan ako ka-vlog. Tanaw yapon mo diha. Bisag, tagain lang ko. Bisag, tulo ka viewers diha guys. Lipay na kayo ko anak. Oh, salamat kayo sa papahuway na ko niya. Kapoy lagi ko sa trabaho yung taon. Trabaho tag adlaw, trabaho tag gabi. Kahit kayo tag maayo kay. Kuwang man na to ang abot. Yung pang trabaho may kwarta-kwarta. Sa mga atong tinarabahuan, iguro mga taon gasto. Bugas mga unsa pa diha kung mga bata dingan og ka sakit mga sipon mga ubo mga kaya sa bata. So salamat yung tanan guys o may gabi amping tas kanunay. Mga kuan guys pa shout out ko sa kuang mga kuan mga isuon dias kuan sa barangay Tinabyunan, Katmon ug sa tanan dihang mga Ruli, Butaslak, Kulita, basta mga parinti nako. Shout out yung tanan diha. Ug sa kong mga kaigsunan tanan diha, sa kong mama, iyaan, uyuan tanan-tanan. So maayong gabi ug bye-bye.